Nagtudlo si Jesus mahitungod sa pag-ampo. Lucas Kapitulo 11 versikulo 1-13. O sa niya nakaadlaw, pagkahuman og ampo ni Jesus, o sa iyang mga sumusunod miduol kanya og mingon, Ginoo, si Juan nga tigbautismo nagtudlo sa iyang mga sumusunod sa pag-ampo. Tadluwi usab kami sa pag-ampo. Busa mingon si Jesus kanila, pag-ampo kamo og sama ni ini. Amahan, hinaot nga pasidanggan ikaw sa mga tawo. Hinaot nga maghari ka dinhi kanamo. Hatagi kami sa among gikinahanglan nga pagkaon matag adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala. Tungod kay gipasaylo man usab namo ang tanang nakasala kanamo. Ug ayaw itugot nga madaog kami sa mga pagsulay. Mingon pagayod si Jesus kanila, pananglitin may amigo ka, ug sa tungang gabi mo adto ka didto sa iyang balay ug muingon kanya, Bay, pahula mauna ako og pagkaon, tungod kay may amigo ako nga bag o lang miabot ug wala gayod ako ipakaon kanya. Anya mo tubag siya sa sulod, ayaw na ako og sa muka. Nasiradaan na namo ang pultahan ug nakahigda na ako ug ang akong mga bata, busalisod na kanako ang pagbangon aron hatagan ka. Apan ang tinuod, bisan og dili siya gustong mubangon ug muhatag kanimo bisan tuod ug amigo kamo, mubangon na lang siya og muhatag sa imong gikinahanglan tungod kay wala ka man maulaw sa pagsigig pangayo kanya. Busa saltihan ko kamo, pangayo kamo sa Dios ug hatagan niya kamo. Duol kamo kanya ug tabangan gayud niya kamo. Pag-ampo kamo sa Dios ug tubagon niya kamo. Tungod kay ang tanang mangayo sa Dios makadawat. Ang muduol kanya tabangan niya. Ug ang mag-ampo tubagon niya. Kamong mga ginikanan, kon mangayo og isda ang inyong anak hatagan ba ninyo og bitin? Kon mangayo siya og itlog, hatagan ba ninyo og tanga? Dili gayod. Kon kamo nga mga tawo nga dawtan makahibulong mo hatag sa mayong mga butang ngadto sa inyong mga anak, ansa pa kaha ang inyong amahan sa langit. Ihatag gayud niya ang Espiritu Santo ngadto sa mga mangayo kanya.